naghahandog ng Hello guys, good evening. This is Jujun Oliver and welcome to my YouTube channel, Jesus TV. Ayan, so napataron sa bahay guys, and then padung ta sa ilahang Florame. Wow. So to aron sa progreso sa Florame, madto ko nang gi awagan, nang gi koan kay magpatabang ko sa ako ang AdSense kay ang ako ang land bank account is na close, so nag-open ko ug otro sa land bank, and then na okay na ganina. So ang ipa-connect ni Florame para okay na, para makadawat na putag sweldo kay napay nag-ung-ung nga sweldo nga wa nato na kubra. So karon guys mato ko, and then napo ay koan magpatabang ako dahil pong ipatabang ning AdSense Google pin ni Lando Igat. Diyan na ang pin ni Lando Igat, at na pong ipakonect ni Florame o ang ihang tax kay madyo nang sure kay arong sure ta nga sure jud nga ma okay ang tanan sa tara guys kay mato na ta. O bani ko kay mato ko ila Florame para matabangan ta. Come on. So guys, dyan na suta, niabot na suta ila Purame. So tampakay na nanawag sa niabot na ta atong sulungon si Purame dere. Ning tungas pa ko guys, tungas o ning ila da sa progreso ila undoy. Ayo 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 nasi Purame anakon. Ala guys, diyan na jud. Yeah, gikunik na ni Magpakunik ng kagwang nga ka. aga kayo magihutdan kayo magkugukira. Tingnan bitaw maguba. Wa man maguba Purame. Tingnan pakun sa kay nagtubang man di ay. Ang kay pila gud puto ka years Ha. da nagmahay to ko kay pagkano December kay halawa nawa Just na noon. oh invalid suksok na ho. Hala nga no invalid man eh, suksok na pugos laing bangko, Mo nagiingon nga. invalid na pod. Mo nagiingon nga bali. Eh dyan nga to kos niya to magudgos land bank sa Talibon. Diyan. Diyan ang ma mag-inquire ko nga no niya hong kanang naay ATM nga invalid man. Invalid na kay imong gihurot ang mintining. Ingon man, sir, close naman eh. Nga nung close man. Imong gihot na no. Imong gihot na ni no. Oo, ang gihurot. Ah. O, lagi ko'y buot. Kasalanan ko ang lahat. Niya po ko, ma, mag-open lang, magbago. Di na may magpa-open, sir. Last but na kikitagaan pa kag chance. Last na nimo kay Uy, botan dyan. Ay, shout out, guys, kuhan. pag-record na nimo. Shout out sa kanang mga staff sa Land Bank o ba? Yes, mga buotan dyan sila. Yes. Ja, kanang na ilador mo kanila po ni. Wow. Ja, apil tong dapoy ko dapoy customer nila pag ingon og Florame bohola na. Ning janghag mo sila ni kaila day mo sir. Oh, kaila mi followers mi dana. Saraol. Pareho mo ta. Pareho sa gipahul nga ilong di mo nga. Kuya, nay pagpagwapa din ba? Oh, nga naman da. So this is it guys. Diya dias ko anong kuan na po kalando igat kay. Dan nag-AdSense si Lando igat. Oo, kaduha man ko ning kuan. Nga ni lol pagapos. So danas kuan post office. Madyo pagka ang Arnel. Agro kay wa din mo Sa igat. Kuya gaho upat ka buk ning kuan abot. Madyo daw. Aw tulo. na siguro ko anas sa office siguro ko ha. Ang
Wasim, suwadze. Suwadze. Maabot man good. Friend, pala ni. Kuan nag Agtinod. So magkuan mi karon, ano Oy. may kuan ron. basta magalingaw kag kuan recent mo na maabot jud. Lagi turudo. Di ba imo tong gi kuan manual aho February 7. Pagka February 24 ning abot. Lagi pero magkuan pa patag 20. Jawa na. Oh, mawad-an na. Pila na to, murag mo na naman sa tong adlaw. Correct. Ara bitan mong singkit na to, hapit gud mo lingkay ang sahod na to. Nangakurat ko. Nangakurat ko mga customer sa merkado kaya dito mo tindahan. Grabe na ko ang ujo ko eh. Perfect. Serte pa jud ko karon kita gana po og chance sa Land Bank. Salamat Land Bank. We love you. 500 ray opening. Kanang likod ka ato tama. Oo. Oy ba? Di pares imong Dakot doon pag adun, pares imong $100 nga gis scammers na intonsis pa jud. Sana all. Jawa jud to na recover pura mi. Nay dos may ilang giuli. Wala, 2,000 ra. Kisa may nag-uli. Bako kay bawo kay gibutang ra po dito nga. Refund. Recon unit. Yan naman to ja. 2,000 kay katong kay isa ka ba. Dos may kapit. Mahamang gipanglistag mga sa mga description pa sa kuan. Ja, ang description dito tomorrow pining return. May bag ipalit. Bad. Kuan. Ikaw bang kuha ka ha? Tusok ko na na imong mata bang kuha ka? Buwa na ni good bay. Oo. So, dami mong good na. Isog ba? Piritohon pod. Dami na tanan may pili. Ginamos. Diyan naman sudan ganina kay ginamos na may ginamos. Ja. Gigisa. Di. Hoy, nagkaan po ginamos sa isang adlaw, ginamos sa mamang gutoy, lamig ko kay watoy bagaan. Ako bang ginamos kay luwa-luwaan mo? Danay bagaan mo, ginamos sa mga bagaan, harap ng iningan. Kay ngong kagkuan. Kaingan mo kung ka ng bagaw bito sa shell. Kailangan mo po, darap pa ng pag-iningan. Apat yung ikulit ng utaman, Uy, ginagawa. nanay. Uy, santo. Karu kan hapit lagi pangagpakdo kay kan araman namang chika-chika di pa kan namang chika-chika tantan na nice sa tagbaba nga di pa natailuwa kay nami pa kulitog-kulitogan pastila nga nga pa. Uy, daray. Naman ni aramang law makaadyo nga. Shell. Kaduga dyan ang pala may istorya. Ang Yan nagiluwa. Na pa na personal experience bag ang ginamos. Grabe dyan ang sumusuka. So guys, ako nang ipakuan ang pen nila to igat. Okay. Ginahanap ko di undang dyan kay gwapo magandang yung video. Sure, always man kang gwapa. Uy, pinakagwapa jud kasi imong kuan friend up. Congrats. Thank you. Congrats anak kun. Salamat mo maninoy. So guys, nahuman ra jud guys. Nahuman ra kang lando igat. Di ag ijahang pin. Pa, kibut-kibutan na siya taman dyan patrabaho ang taman kay aron masudulan kay okay naman tanan. Busy pa mong pus lando igat lo Hindi oy. pa pagpangigat mo. Pang nginabuhi pang adlaw-adlaw na ijahang kuan. Pero Sila, at at least least okay na. Okay na po yung mga tax lando. Pasalamat na. Daan. Pasalamat jud tang Purame. Si Purame jud atong anghel. Tigpado sa mga tax. Pataganan na yung pado nga tax. Mga ka ikaw may lahiro. Di pa nanood. Huwag ka na nay. Ikaw may na. Huwag ka nagmay. Yes. Ikaw may makasabot og an English. Kagwang. Hangan ko sa kalimutaw. So guys, this is it guys. Mga na lang ko babay ang yung tanan. Hindi ka ma-record sa among mga hinay na rin. Okay na no problem at all. So bye! Thank you. Salamat Purame. Salamat anak kon. Ingat sa pag-uwi. Yes. Salamat Doy. Yo. Mga pre.